Dangog. Dangog yung lobe mga ket. Testingan og kat-kat ni Kadjen og madaba niya. Mama. Ay. Dangog gyud. Ay lagat ha be? Ay lang ako dali pugna. Ha? Ato pugna. Basig di ba dailos ka? Ah, ay maumod kayo inay. Ay lang. Wah, maumod ka diha. Ato kapiyot. Kapyut dangog ina. Iya ko nung kat-katon mga ket na. Di lagi gyud ka kakat-kat na. Di ka kakat-kat lagi na be. Ay lagat ha be? Buwan man ni mga gato. Ha? Buwan. Ah, Buwan man lubihan eh. di siya kakat-kat mga ket. Dangog kayo. Anito sa lain. Ha? Asan ka? Dito. Kat-kat ngita siya glain kaya ko nung kat-katon. Ha? Hiyos. Ha? Hiyos na bola. Yes ka muna. Ngita ko na siya kuhan kay iya ko nung kat-katon. Dine. Oh. Gana ka? Ah. Amos kung naong mga katay. Ne. Ah, okay. Tuturur. Tuturur. Anak ko. Anak ko. Anak ko na siya mga kat. Anak ka? Anak. Let's go, Prispe. Ano na kung mata mga gata eh. Walang mapiyong ko magkatawa. Ni Kadjen na kat kay Awa. na problema siya siyang mata kay mapikot mo kuno katawa siya. Pikoton na siyang mata. Di ba ni Kadjen ako mga kat pikot og mata wa? Ako pikot na bata. Batuslukan ka diha. Kana liwat ni Kadjen ako mga kat pikot mo og mata. Darong pikot na Oh. bata. Akong babas sa gamay. Awa. Nindot kay ngipon tupong kayo. Tupong kay ngipon ni Kadjen. Nakoy. Liwat ni Kadjen ako agad pikot ng mata. Salamat sa iyong pag-support sa mga YouTube channel mga kat. Basta Yeah. Kung nagustuhan niyo ang mga video, please like. please like, Oh, please please share. share, please follow. Please support Probinsianong Kiat. Salamat. Please. Thank you. Salamat pag-share ninyo mga kikiat. Thank you.